Hello, mga ka-idol, so di ana sad ko sa Dumanjug karon, diri sa Dumanjug Boardwalk, poblasyon Dumanjug, Cebu. So tabo diri karon, mga ka-idol, sa lungsod sa Dumanjug, Cebu every Sunday. So mao nga di ako karon kaya na ako'y paliton diri, mga ka-idol. So mao ni ang view diri sa Dumanjug Boardwalk, mga ka-idol. Oh. Taplin ni diri og dagat, mga ka-idol, kining Dumanjug Boardwalk. So mosud ta diri, mga ka-idol, sa kuano. So mosuroy ta diri ka di, mga ka-idol, diri sa baybay sa Dumanjug. So mao ni diri, mga ka-idol.